Magandang gabi sa lahat ng mga kapatid natin. Ito naman si 42nd generation na patuloy mag-uulat sa pulong si shoutout to Pastor Tony Villanueva sa Tansan, Cavite, sa lahat ng mga kaibigan natin, kay Daryl sa Melbourne at saka kay Gia. Kamusta kayo lahat? Ingat kayo dyan. Patuloy tayo sa Epistle of Hebrews, no? Tulo ka segment na hindi tayo naka-record po. May live tayo, isang live natin na wala na erase. So dito naman tayo sa Hebrews 5:11 to 14, no? Marks of spiritual immaturity. So in our text we find some of the identifying marks of spiritual immaturity. Ang indicator rini that reveal that when one is need of growing up spirituality. For example, one mark of the spiritual immaturity, kining dullness of hearing. Verse 11, no? Ang primero, ang atong mga kaigsunan sa Hebrews, o mga magtutuo, dasig kay sila sa Ginoo, no? They started in the right move. They started faith. Pero nagkadugay mga kaigsunan tungod sa mga Hebrews na mga believers nga nagpabilin gyapon sa Old Covenant, nahimong nagsalig na sila sa ilang performance. So tungod niini adunay dull of hearing, no? And this prevented the writer of Hebrews from continuing with his arguments. The moment mga kaigsunan nga iyahang gisuwat kini, yung nakitaan nga sa tanang paagi, while the material he had to share was hard to explain, no? Dili kayo masabtan, gahi kayo masabtan sa dalunggan, and it wasn't so much difficulty of material itself. Ang problema, inability to receive it. Dili madawat, dili makaya ang pagdawat sa grasya, no? Sa kamatuoran sa Ginoo, and they had become dull of hearing. Onya nagresulta kini og regression, no? Og at one time they were not dull of hearing. Originally kaning mga Hebrewanon nga mga believers, Christian, maayo gini sila sa hearing sa Ginoo. Kasabot gyud sila, they believe God, and pero sa nagkadugay mga kaigsonan na nahimong gahi ang ilang pagpaminaw, dili pareha sa mga magtutuo sa Berean sa Acts 17:11 nga they've been like one time they're like Bereans who received the word with readiness sa pagkamadasigon gayud, pagkamakugihon. So indeed, most converts are truly sharp in their listening. Sensitive kayo, o niya ang nakanindot mga kaigsonan, they are very excited about what they are learning. So they listen what great readiness and spiritual growth, of course. So nahitabo nga kining uncommon for apathy to sit and make one dull of hearing. Mahimo nga nagdepende na sa atong pagbati, depende na sa atong ganahan nga paminawon. So ang pangutana mga kaigsonan, are you dull of hearing? Hina ba ang atong pagsabot? Hina ba ang atong pagdungog? Hina ba? Mao ni ang mga pangutana, no? Nga kinahanglan atong ma-examine sa atong kaugalingon sa pagbasa nato sa Santos. Nga polong, is the Bible dull, no? Are the Bible class dull? O niya, are the sermon dili na taganahan mga kaigsonan? Is anything that is spiritual in nature dili na taganahan, like singing, like praying, mura og dili na wanay excitement, no? So if you have become dull of hearing mga kaigsonan, if you listen at all, and it will to be those who are willing to tickle the earth. Manang buhaton sa iglesia, ang nahitabo nga gitikon atong dalunggan, ug dili gani maayo mo gitik ang atong mga magwawali, ang atong mga speakers dili kay fluent, dili kay taganahan, no? Nagdepende na ta sa abilidad, no, sa atong speakers, na ay mga motivators nga ngilingig kayo manang ang tao dili na kay sensitive sa pagpaminaw sa Dios, kundi ganahan na sila sa pagpaminaw sa tao.
nga we become followers of men. So, ang mahitabo mga kaigsunan, we will be susceptible of being misled, no? Sa 2 Timothy 4:3 and 4. So, when one is dull of hearing, it is only natural that the next mark of spiritual immaturity will be the evident. Muna, inability to teach others. Ang usa sa mga ilanan nga tungod kay ganahan lang ka maminaw, because wala ni ma-absorb sa atong kinabuhi, dili puta makatudlo sa verse 12, dili ta makatudlo kining Hebrehanon mga kaigsoon ng mga tao. Angaya na silang manudlo pero hangtod karon, hangtod wala gihapoy nagtudlo mga kaigsonan. They've been Christian for some time, and by this time unta they ought to be teachers. Apan lisod alang mga kaigsoon nga naman tungod kay wala matubo. So natural response to growth is to bear fruit. Ang normal nga tao nga nagtubo, mamunga gyud na siya, no? Doon na gyud na siya resulta. When we bear fruit is by teaching others. Timailhan nga kita namunga, ganahan ka mo tudlo, mo share ka, iniglingkod nimo, di ka ganahan nga dili nimo mo share ang naa nimo. So in one way or another, they should have been able to teach others. Perhaps not in a formal sense mga kaigsonan, for not all are gifted in a way or in the teaching, but all can share the good news and hope they have with others. Atong mapakigambit ang naa sa atong sulod, dili nato pwede nga dili nato ma-release sa atong reservoir ang kamatuoran nga naa sa atong kasing-kasing. Acts 2:4, 1 Peter 3:15, and Titus 2:3 and 5. So there need for some to teach again the first principles demonstrated their spiritual immaturity. Di mailhan kini, balik-balik ta sa atong first principle, no? Wala gyud mutubo. So are you able to teach others? Nagatudlo na ba ta? Do na ba tay na gi-share sa kabugat sa atong sulod mga kaigsonan? Assuming that sufficient time has passed, are you teaching others or informally by sharing your faith with others? Atong ipakigambit unsay imong pagbati, and do you find yourself saying, I don't know what to say, no? Mga kaigsonan, it should be like to have forgotten the first principle. Ang unang prinsipyo nga kanunay natong ibalik-balik mga kaigsonan, and you need to have someone to teach you again. If one has not progressed to the point that they are somehow teaching others about Christ, then they are still spiritually mature, no? Dili nawala na to. Usahay gani atong itudlo, atong relihiyon, atong grupo, atong na-experience, no? Dili unta kana kundi si Kristo wa magutay laing itudlo ta sa mga tao. Si Kristo man gyud. The only why this may be true is also another indicator of spiritual maturity nga wala tay ikahatag ngadto kanila nga kinabuhi, because Christ gave His life to us, and we still using milk, no? The diet of milk, Hebrews kining 5 verse 12, no? And 13. Milk lang gihapon, balik-balik nya kinahanglan gyapon tag subuan, no? Hungitan, no? So diet of milk is often necessary, kinahanglan gyapon mo na nga. Certainly it is needed for those who are babes in Christ, mga kaigsonan. Aduna kahina, no? Tungod kay gatas pamalagi mga kaigsonan. Such a diet include what is described in the first principle of the oracle of God, no? Unya elementary principle, balik ta imbis muswag na ta sa unahan, mutubo ta sa Dios, nagtubo siya sa atong kinasuluran. We grew to maturity mga kaigsonan. Matud pa sa kasulatan, we're still babes in Christ, cannot mature unless the diet goes beyond the first principles. Matud pa, the verse B offers an interesting explanation as to what may be the difference mga kaigsonan. Milk refers to what Jesus did on earth. Ang gatas mao ni ang gapunting sa gibuhat ni Jesus diri sa yuta, no, in this earth. Pero mintas diya pa siya diri sa yuta, that's
under the law. He was born under the law, and tanan natong gibuhat, mana ilalom sa balaod, mana ang nangutana ang batanon, gitubag ni Jesus sa balaod. Pero kung we experience Christ, the resurrected Christ, mga kaigsunan, lahi na usab ang dimension, no? Ang milagro. Si Pedro sa dihang diri pa si Jesus, gitawag siya Gisuhanon. And ingon siya, magpakamatay ako, no? Isugay ning kining pagkaon nga first principle, milk, mga kaigsunan, no? Matud pa ni Jesus, mamatay ako, mingis Pedro, dili ka na mahimong Ginoo, mag-agis mo kamot. Nga naman, mao na ang panahon nga si Jesus dinhi pa, no? Pero sa diyang namatay na si Jesus, unya nahimo siyang Kristo, unya mupuyo na siya nimo, lahi na ang imong kaisog si Pedro, na isog siya igsoon, bisag panitan ba, bisag gilgabas sila, bisag kulata sila mayo, gilansang siya nga pinatuwad, may igsoon crucified, inverted crucifixion. Wala sila mahadlok na naman because they have different experience. They have experienced another countenance of God. Mana nga, importante kay masabtan nato mga igsoon unsa ang solid food, no? Ang pagkaon nga solido nga atong mabatunan after resurrection. Mana nga usa kini ka milagro og paagi igsoon nga imong masinati sa diha nga mulagbas na ka sa pagkaon nga gatas, no? So what has your diet been lately? Unsa may imong pagkaon, no? Before the cross lang gihapon, first principle, maura gihapon, gabalik-balik. It's different, my son. If you experience the first resurrection, the first fruit of resurrection, which is the Christ, matapa, blessed and holy are those who are part of the first resurrection. Death has no power. Kining kamatayon nga niya gikadlukan sa madagadlaw sa kinabuhi sa tao, dili na ni siya kahadlukan, mga kaigsunan. Tungod kay ang atong pagkaon meat na, dili na siya gatas, mga kaigsunan. Unya, ang portion, ang challenge, mga kaigsunan, sa atong pagsabot, kinahanglan mahimo natang adunay ability to discern, no? The ability to discern, unya, normal spiritual growth exercise the senses. So even the milk of the Word of God is designed for train one's faculties by exposing us to the difference between right and wrong. Mana ang before the cross, maigsoon. Pero sa spiritual exercise, kasi dihang makakaton kita, we can discern, we can more spiritually inclined to spiritual discernment, mga kaigsuonan. Mana nga specific, we can discern when something is like spiritual matured. Kining immaturity is on lack of ability to discern, no? Dili na to mo-discern ang spiritual, no? Kaya puro unod, puro physical, puro senses, puro pagbati, puro kinang performance. Pero kung muhamtong na ta sa Ginoo, may John, aduna nay kalainan, no? Nanatay inability or to discern leaves them open of being tossed to and fro, no? Dili na ta daladalahon sa pagbati, no? Gapnod ba nga anod-anod sa balod. Mana nga importante kay masabtan nato migsoon tungod kung dili na to masabtan kini, kung doon na kay abilidad sa pag discern sa spiritual, you can apply it general principle a specific situation o makahimo ka sa klaro nga pagsabot igsoon sa espiritu ng kahimtang nga you are now in the new covenant, no? Ang tao nga nakang Kristo, new creation, dili reformed, kundi bag-ong binuhat. Unya, ang kasinatian ng imong masinati igsoon, wala na ka magdepende sa spoon feeding, kundi ikaw mutubo sa espirituhanong kahimtang, o niya mo hatod kinimo ngadto sa tinuod nga pagtubo diha sa Ginoo. Dinhi na takot mga kaigsunan ug ang Dios magapanalangin kini.